Maho na mga Dios, Ginoo ningtak na magahimo kami sa usa ka sagrado nga bautismo apan hindi pa kami mo sugod o Dios, naghatag na kami. So na po may gabi sa akong tanan. Ako sa Gawad Santos. Inyong padayonon po kasi Pagkapan ko sa mga postulan dyan kayo para ilan taro na karoon sa mensahe. kanta kang Hapin na kami yung mga dawin. Pilingin. Hapin kami tayo. Yan, sahin na. Kami gani, kami na ibig sulod. Natawag doon. Ina imong papa ni. Ayan na nga preso igala, wapagintahon na sila kagawas. Mga binilang sa luma. sa Sala ako Diyos ang dugo mo giulaman o niya ako maniluhan mo Ginong Diyos ang mahalago na sa mga langit kanya si Gajano Diyos. Nasabtan gayud niya ikaw no. Tawag kaniya ug nagatanyag sa kinabuhing gayan. Salamat amahan nga ikaw gayud maka timaan kang Gajano. Ug gisulat nimo Ginoo ang iyahang ngalan sa libro sa kinabuhi apan mabasa sa libro sa kamatayon. Ug ako ingon nga ministros may balita magabautismo kanimo sa ngalan sa Ama, sa Anak ug sa Espiritu Santo. sa panulagulog ka. So magdyan, ninitak na nalipay ang Diyos na gito sa mga madulutas kalangitan. Tungod kay imong gipadayag nga ikaw na higugma gayon ni Gonisos o gusto ikaw mulagad kaniya. Gilalikdan nimo ang kalibutan. Tungod kay nasabtan nimo nga imbitasyon sa Dios ko ingon nga ministro sa mong balita, magabautismo kanimo sa ngalan sa Ama, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Makasasala ako man sa Diyos kung amahan siya nagtawag ako sa Diyos Ginoong Dios na itak na ani Sir Herman, imong pinanggang anak tingnan nga ministro sa mong balita. Magabautismo kanimo sa ngalan sa Ama, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Makasasalaman mo ang pagsihe dawat sa iyang alilukan o nga minana. Ministro sa mong balita, magabautismo kanimo sa ngalan sa Ama, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ako makasasalaman lapas na sugo ang balaan ni
magabautismo kanimo sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Makasasala ako Diyos, ulaman unya ako mahinluan man ako sa Diyos. So natuloy ni takna ang imong pagpadayag na ikaw utalikod ng kalibutan, diya na po sa kasala. Usa kini pagpamatuod nga ikaw na higugma maging sa Dios. Gusto ka ni Kristo sa pagpalitan. Magabautismo kanimo sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Makasasala gidaog sa manulay pag-uul likman ako. Busay mo na ako ang Kristo sa may balita. Magabautismo kanimo sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Makasasala ako man sa lamahan, siya ako sa Diyos, ako mo ba Magabautismo kanimo sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Makasasalang matuod apan si Jesus mo dawat sa iyang mga inukan. Terus kumaan. Ano sa inyo niya, ikan ka pagkahulan siya kanimo Ginoo nga malaumon nga sa imong pagbalik usa-usa sa malin mo kasi siguro sa kinabuhi ko ni puso. Ug ako ingon nga ministro sa may balita, magabautismo kanimo sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ako makasasala man tuwas ako sa kasuguan banaan ni Kristo. Ang imong desisyon sa kalangitong nga desisyon. Ang imong dawaton sa Ginoo Hesus, imo sa nalagaran, ug imong taligdan ang kalibutan tungod kay nagatuhan ka. As pagbalik ni Ginoo Hesus sa nasugat, makaangkon sa gisaan kinabuhi mo katapusan. Ginoo naghangin ko kanimo na ikaw gayud magkatabang sa sistema. Ikan karon Ginoo, imong isuot iyang ngalan sa libro sa kinabuhi. Ug papasa ug ako ingon nga ministro sa may balita, magabautismo kanimo sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nahimo gyud nagmalampuson ang imong mensahe. Nahimo gyud nagmalampuson ang pagpasiwas sa mga matuoran. Ganini mo. Usa nagahangi ang man, nagkaya kamot gamito nimo. Kakansan ang balaan nga espiritu, ang duble nga gahom sa balaan nga espiritu. Mao gayud Ginoo ang magahari sa kasigtasan. Mao gayud ang magahom diha sa matag usa nga ina. Nagikan karon ang Dios, pilion nila ikaw. Imo nila ikaw Dios. Gamao gyud ang magauna sa ilahang kasigtasan noon. Nga magapabilin sila nga mag-alagad kanimo mo tinalo tungod kay ang balaan nga espiritu. Mao gyud ang magahom ang magagiya ko nila. Magaling-on ko nila sa tanang panahon gikan karon hangtod sa magpabilis ng magbaligod hangtod sa pagpaliyan. Tuguti amahan, nga kini nga kamot, magkasiguro kini sa kamot ni Kristo. Sa diin ang duble nga gahom sa balang espiritu nga dagay ingat ko kani. Nagikan karon ng Dios, mamahimo na gyud sila nga imo nga matuod nga panalagad. Nga naa kanila nga Ginoo ang Kristo. Sa pagsulpis ka matulang, sa pagpaybalos, nabisan ka rin sulod sa iglesia, mamahimo na kinis lang panalangin sa imo matatawan. Mamahimo nyo silang instrumento sa malayos pagsangyaw sa mga balita. Mamahimo sa ginong instrumento
sa tinuod mo mga alagad nga kansang nagahandom nga sa imong pagbalik sila Ginoo makaambit kayo sa imong gitanyag kinabuhi mo rin katapusan. Busan ni mga taknaaman nagalaom ako nga ang gugma sa Dios o ang kanunay na pagbaton sa grasya ni Hesus o ang pagliyok sa balang ng Espiritu ilang mabatnan sa tanang panahon gikan karon hanto sa pagbalik kay kani akong gihampog ipangayo tungod labang sa balay ng Hesus. Padayon. Padayon ha, padayon. Ay, simba gid mo ha. Simba gid mo, simba. Bird. So, nasudlan yaling ni. Sudlan? Simba taog ma ha.